ako ng tiil. Ako bigyan ako lubi ba. Sinabi ko na mo, di wala mo gasol. Wala, uy, nahotdan bitaw mi kay katong aging adlaw. Napildihan bitaw kung tong its, no? Papobre po mo gasol-gasol naman ni. So gani electric mister. Spell stove. Kamo nagakuan, murag kamo rin nagakahoy sa silingan nato sa division na unta ta. Para ano man save energy, save life. Save energy, save money good mo mga kuan kay mo mga ako be. Sa bali. Mga silingan, diri sa atong barangay, naatay special announcement. Unyang hapon adunay libreng boxing. Ay madlok mo kog dagom. Vaccine. Naay libreng boxing sa mga interesado, sa mga isog diha naay libreng boxing. Ikaw sukol kag dagom. At least makuha na ta sa Unyang hapon sa atong barangay. Diretso mo sa gym kay naay premyo inig kahuman. Look, i-vaccine na ka na pa kay premyo, di ka ana, go pa vaccine na ilista ti ka. Asa pa lista ka? Asa pa lista? Sa mga gusto mapalista adto lang mo sa atong City Treasurer Office. Tapos i-refer mo sa barangay Tanod. Pagabot sa Tanod, isakay mo patrol padulong sa gym. Mahadlok mo kog dagom na vaccine na jud kay kangano kung wala kay vaccine di na kalatagaw-latagaw. Pero na may premium, no? Napadyo premyo kasi ka kita vaksinan pa kag depende ko na usay pilion tulogon na ka vaccine. Palit ko tag butane ani. Makadaog. Again, mga silingan, naatay libreng boxing unyang hapon Vaccine. sa barangay. Tudos pa jud na. Hatod sa atong pinalanggang kapitan. Salamat ka. Libreng boxing, libreng pabalay. Ban bayad mo bayad 3.5 kay vaccine ron. Punta na do sunduon ba ta? Sundoon me. Inigong mag-boxing, sunduon mo Oh, sundoon. sa Ginoo. Ay depende mo gud kung kayo simula ko sa box. Si unta to ilas 4. Ingno na to si ano? Ay sila ano no, bitaw Ikaw ko na kita sila. tanan maka-vaccine. Again, mga silingan, naay libreng boxing ha, ayaw mo kalimot. Sa atong barangay, hatod sa atong pinalanggang kapitan. Ito labay nimo. Ito labay nimo. Okay, alas mo ni alas. Ay, alas. Bi ambi na bi draw special. Kay nagtungit sila maka-orta jud ko adik Pila ang pila ni meter. Kloro kay ising jud ni tingog ba? Kani jud pangitan ni sige kuan. Ito man ni oh. Full house na brangka. Pila na yung baraha oh. Pila na yung baraha oh. Oh. Daog ko. Ambi na tunga, ambi na. Oh, tong. No was ising. Kani pantay lang jud ni karon. Ay nagtungit si Wasing si Waray. Ang Waray. O kani Max. Ay Max. Suman oy. Waray wa mo ko dara. Abi nang sige ka sa dinhi nagtungit. Asida. Ayaw masa pero baka. Ayaw makuan kay makuan nagtungit. Madelikado ta na. Si Ising. Si makapanilit dara sa makakuan. Si Manay Kinita dito. Abo lang ikaw pariya mo glaus ni Manay Kinita jud. Nagtungit sila. Nagtungit sila. According to the law, bawal magtungit. Unsa na na law? Law firm. Oh, Bawal sa nga Anti-cards. Anti-cards because lain pa ato ba ni adto ko diri. Kita katong balita sa inyo. ayo sa story. Ba makakwarta ta atuon na to na isumbong nato sa Pila kuan. di ay kung isumbong. 10,000. 10,000? Oy, imuha na diretso. Unsa daw? Atua. Hoy, makuan maguba. Di ba? Dogan si isumbong. Ato Pila di gada gismil. pud ka diri nganon ato pud ka diri. Di ba ang barangay daw na di free vaccine? Vaccine. Dili ko mads ana mads. Uy, di nagbay ka kalako-lako kuha kay vaccine. May ka ana wala ni mas wala ni ano. Nakadyo kwarta ihatag. Kanang vaccine. Nay ayuda ihatag pag mag-vaccine. Ay pila. 5,000 guro. Ay kana sige go na lang ta ana Go na mads. lang Uy, ka. First panahon dose. karon no kay kuan na kay ta karon. At least ba di na ta maano sa ano. Lahi-lahi man ang vaccine mo tuo ta sa DOH kay wa may di man na True. dautan ang True, mga true. vaccine. Yes, I believe that vaccine is the best thing. Yeah, pa-vaccine taon niya alas 4 ha. Sige. Sabay ta. Kaya doon po na ako sa Pero ikaw na mads. Ha? Ikaw na. Na-vaccine naman ko sa mong kampanya. Private ba yan na kampanya? Sure ka ha? Kamu na mga way trabaho, dara mo sa public, sa barangay free. Sure na. Sige na ha. Asa na Alas pagkakaroon? 4 sa barangay. Sige, copy. Di mo kuan lang ko, laglaag ako ipabalo sa tanang mga tao. Okay, go. Sige ha, bye-bye. Vaccine ha? Okay, go. Na-vaccine naman gay ka? Wala pa. Dagan mas mo na Wow. Oh. It's a tie. Parihan na taday. The same filler flux together. Good na, alakaw na, Bi. Bye-bye. Tuon pa na ko ang kuan. Atun kay nako. Kakwarta, di ko karoon 10,000. Nadi.
Ha? Kat ba naman? Kangkoton pa ako? Ayaw eh. Ay. Kakaton pa. Mags! Ay! Ayaw pag inanak, Mags! Naku, nakalimutan. Ayaw nga ng Mags! Kuan ba? Ayaw man! Asa ditong kuan katong nagabaligya og mga face shield. Ha? Ingnan sila na di na daw pwede mag face shield. Hoy, ingon ni Kuan man na, ni Senator Trillanes. Pwede na daw Ano ba di na? mag face shield. Ato na dito? Asa? Ato as dito. Ay, Dili, nang dali ko alas 4 ba alas 3 na buwan. Ato as ano? Ay, Kadiyot sasi. lang ba? Kadiyot lang. Reserves ni ma imo na po uyogon. Bye. Malista. Gas na po ng lagot ko ng mga bata. Uy, Mads, kadungo ka sa balita sa barangay? Wala may radyo. Tay sa nindot na magsukyan nun. Maliit na bagay. Mo ni? Ha? Nindot ka ayo man. Dili, gipabantay ra ko diri. Ah, nagbantay ka. Tagji sa oras. Sige lang. Bantay ko sa madakpan ta ha. Wala may Katong ano ba? Kadung katong balita sa barangay? Lansa. Nag-agi-agi din nagmultikab. Na libreng vaccine. Vaccine sa barangay. Vaccine? Vaccine alas 4. Di ko matay pa lang Na ay premium ni kahuman. Padaghanay siguro nagdagop sa bakay naman daw premium. Ay, premium? Ang tawag ba? Otro ka ba mo mga Ay, lakaw na sila oh. Sure, jud ka? Pila ko Go na. premium? Wala 5k siguro. Kanya, magpabaksin ko, tagaan. Sure, jud ka, tagaan ko Na ay premium kwarta. 5k. Dati nga ko vaccine. Na ay premium 5k. Sige, Ako mahadlok Kasi garipot-report tapos alam, pasig binuang na. barangay nagmultikab. Si Waray nagsabay mi kaganiha. Ay, si Minda. Ay, si Minda di ay- Tuwa na yun, tridor na, oy. Nagsabi mi kaganiha Tagam na gikan ko ko nang niya. ahoy no. Ni agi bitaw multikab sa barangay. For sure, jud Ni anak ko dili ko magpakuan, dili ko magpa Vaccine. vaccine kay kuan niya. Niingon bitaw ang kanang katong nag-announce 5k. Na premium 5k. Di na siya madaog-daog, diretso na hatag. Ambot kay tingala ko ana ambot bisig pila ka turukan kung imuhang makay pulo ka Ay, turukan. sang digib, si Makasalat patay ta sa nagtag-iya diri. Sa man go ka. Go Uy, ta ko doon man daw. Kapag igbantay diri, tag G sang oras niya. 7 ka oras mo siya maabot 12 Di hours. init ka ay maligo pa pud kuron og kuan. Ano nang miti ka pero sa ano ay oh, libre vaccine jud di ay oh. Tara sila. Tara. Lalagi mo diri ay. Ako na vaccine ako ginagpadkalat sa balita no para Sa mabaksin. kinamalita dito kaganihan ang Makakwarta pa mo 5,000. Kami una. Ako una, oy kay ako una. Uy, dili, By batch kami na. una kay Tawagon na, mais hugaw kape kay ka dagong dito pag siguro. ikaw makuan na. Wow, sure ka. Laylay magunagdagong bago turukan. Iba isa ra magulo para do kalas. Ha? Dili mo oy. Bawal man na ang doktor makuan ana masira. Idangdang Di man doktor ang magkuan bubugon ka manon. Ya isa-isa jud tag kuan. Kuan Kuan, lay jud una siya kay makaon ngano ko na. ikaw mauna dagang king dago magamit. Ay sikap na sikap. Ada sikap. Ay. Sikap. Ang una karon na baksingan. Ay, Ang una baksingan first batch. Salome and chocolate. First batch mo Prepare second batch, second batch. Sige pa jud mo Okay, prepare sa second batch, first batch siya, first batch. First batch man day mo. First batch. Di ba na anesthesia wala? Sa anesthesia. 5,000 cap asa. Daan kay pang magbaksaw. Di ba na 5k cap? 5K man yun. Sa makadaog, sa makadaog. Pakita sa daan. Kasi makadaog. Contest din ang vaccine. Vaccine, dili vaccine. Ha? Vaccine. B-O-X-I-I. NG. O kana, Vaccine. Kasi vaccine, vaccine. Vaccine. Anak, vaccine 5,000. Uy, ginoo ko, bawal man na Libre naman ang lakas. vaccine. Ang vaccine, 5,000 ang makadaog. Vaccine. So kamo ang maglaban karon. Katong second batch sila pud ang maglaban. Kani maglaban ani kadako ani glawas. Magguba akong naong. Ay sige, ani na lang usabo na to. Sige gani ko no kay guba na daan imong naong. Ako magguba pala ikaw guba na daan. Di ba ko musukol nimo oy, kadako ni lawas mo awang tiyan mo mura Bak, sige, ani na lang usabo na to. Pareha man mo glawas. Kamo na lang sa first batch. Second batch kamo na lang. Wala man Kay ang pangalan taas nga payat. Wala mi utos na Wala kuan. man pangalan diha man. Gihatag man idaan kamo gid ang mag-vaccine. Wala mi Nawala nagpadista. sa Salumi. Nawala sa Si Salome na lang ikaw gid ang mag-vaccine kay pareha mo glawas. 5,000. Wala ko human ako vaccine. Wala Sa pa mani. man eh. Vaccine. Bawal So, una na lang yun, Anis. Sige, una na lang. Vaccine na lang mo kaysa wala ko 5,000. Dali. Ay dili ko. Vaccine lang. Sige na, sige na, Ba sige kailangan na. mo 5,000? No, you're not my level up. Oh, 5,000. Ana na lang kung kinsa to na-check ka mo na tay baksingon. Ay, Ay. ito. Anak kap. Dili man ako. Uy, wala ko i-apit sa binitingog na.
Kinsa announcer ninyong cup. Kinsa announcer ninyong cup. Taro, isda na ba? Kinsa announcer, taro nga po. Kani. Ikaw magani. Kinsa announcer. Dili. Kapitan. Kapitan, maling pronouncement yung announcer. Char mo. Boxing, ipaboxing ninyo dire. Kapitan. Tanod naman to dire. Buang kang kapitana ka ha? Tanod.